Medyo mihinay ang hangin amihan sa Luzon, apan mipuli usab karon ang easterlies. Atong sayran kung unsa ang dagan sa panahon. Sulod nining simanaha pinaagi ni Engineer Jumer Eclarino ang weather specialist sa PAGASA Visayas. Mayong hapon kini atong kahimtang sa panahon karong adlaw. So ang hanging amihan ni hinay siya ug kining easterlies or hangin gikan sa sidlakan ang nakaapekto diri sa silangan bahin sa tibuok sa nasod. Ang atong kahimtang sa panahon karong adlaw, so makasinati tang init ug maayong panahon ug natay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Ang range of temperature sa Cebu is 24 to 31 degrees Celsius na expected na heat index moabot sa 37 degrees Celsius. Samtang sa Bohol is 25 to 31 degrees Celsius. Sa Dumaguete is 25 to 31 degrees Celsius. Sa Bacolod is 25 to 32 degrees Celsius. Sa Iloilo 24 to 31 ug sa Tacloban is 24 to 32 degrees Celsius. Ang hangin sa tibok sa Visayas hinay ngadto na sa kasarangan ug ang kadagatan malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Ang gitas-on sa balod moabot sa 0.6 to 1.5 metros. Ang dagat motaob alas 8:47 karong gabi ug muhunas alas 3:22 sa kadlawon. Ang atong extended weather outlook para sa Wednesday, Thursday ug sa Friday in general fair weather atong Masinati, makasinati ta mga isolated rain showers ug kining mga thunderstorms. Ang range of temperature para sa Wednesday 24 to 32, sa Thursday ug sa Friday is 25 to 32 degrees Celsius ug natay bana-bana na heat index moabot sa 37 degrees Celsius. Ang adlaw mo silang alas 5:47 sa buntag. Para sa dugang detalye, mabisita ta sa atong mga official social media sites, sa atong Facebook account ug sa website sa bagong.pagasa.dust.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Mactan, DOST ug para sa Balitang Bisdak, kini si Jumer Eclarino, maayong hapon.